Hi guys, mayong gabi kaninong tanan. Welcome back to my channel, Save Vlog. Napoy alaga guys, ganahan mo. Ika, silin. Nga na magamusag ka man, uy. Napoy alaga o, nga si, ang pangalan na ay Silin. Silin. Ang kulit kong Silin. Hi, Silin. Yun o, si Silin. Ang cute ng alaga. Silin, Happy New Year to everyone. Ang Silin kong alaga. Diara Silin. Wadya si Kuan, Kuy Win. Agi mo habang iro dari kay. Masay, nga na sa iro. Oh, singa na iya ha? Win-win. Imong iro win-win. Naglibang-libang ga igit. Wa man siguro na nimo pagkanagtarong, uy, imo man lang gibijaan. Na kita na musdan. Amang gipamunit, tulog ka buk iro. Na mo. Win-win. Si Bochi. Win-win. Bochi! Makita ka din, Bochi, oh! Dali! Bochi! Ika lang. Ah, anak na ba? Dali. Sa bakat, sa bakat. Diyan magsilos. Lalo ka, dili lagi na. Kanan. Ano naman silos sila? Usahay. Ayun. Sabihin mo kay Ate Beng. Asaba, napakita niya Ate Beng. Oh, dera, oh. Luoy. Luoy, basag tayo. Ayan oh. Luoy, basag tai. Kinsay mga jo. Ya. Among ug si Ma'am Saida masuya. Ma'am, tara. Dali. Tara, ang alaga, dami ko alaga. Yan pa si Bochi, oh. Dapa. Bochi, oh. Bubuchi. Buchike. Eh, di Bochi. Uy, Bukan si Bochi. Ano, sunod na. Dali. Dali. O yun, mahal ni nga iro guys. Tag kuan ni tag 20,000, 30,000. Oh. Naghahanap ng mag-alaga. Sino gusto dyan? Aray ko sakit. So, ito, ano, Pero si Silin may lambing niya ako. Okay. Mamaya guys, mani among handa. Rip. Amo nang mo anak. Amo nang gihurot og kaon guys. Jaga mga iro na ara dia. Mo lagi guys. Ganihan ni nga tumis palengke kay buan. Aw ni nga tumis ang maguwang kay laag lagi kuno kay wala lagi signal dari uy. Unsa kay ba nga buan man. Niapit mi dito sa mga amiga ba kay mga tanan tami na ba sila party kay mga laag mi karong gabi nya asa ba nga wa man daw sila party kay mo adto sila sa ilang igsoon sa Pasig mao to nga jagi iro nila kay bilan na silang bahay luoy man naluoy mi man amo lang sang gihuwa man karong isang kagabi kay ugma iuli ra pud ni siya win-win ja mao to amang gidadar bay ag tulo ka mahalan nga iro kay maluoy lagi naluoy mi dito ba nga sila ra jaway tao may mabinin ja mo tong kay mosalig pud sila namo kay kuan man shout out diha win-win Rowena Tilin agi mong iro danamo libang-libang lagi in town rin na ang saning kabasa magtai unja kuan kay Dali Monte Claros at yung kabalak huwag ka mag-alala sa iyong mga alaga at napunta sila sa mabuting kamay kaya nandito si Salibay tagapahid ng ayun tagapahid ng dumi at saka ihi inano lang namin nagmamap lang kami okay lang naman at saka hindi kasi nakakatakot ng aso kaya okay lang diba? Dali kala ka cute sa nagaginod
O, di. Lika. Ano pangalan mo? Halika na. Ano pangalan mo? Halika na. Tayo. Halika na, tayo. Tayo na. Tayo. Gana. Hala, uy, tanaw ra ba? Uy, tayo. Tayo. Nadi ko kay karira. Silin, halika Silin. Hala. Maglaro. Silin. Halika. Halika. Dito. Silin, dito. Maminaw. Silin. Magsilin yun. Mga sila, mga buotan nga iro. Yeah, guys. Silin. Halika na Silin din. Wow, muangay. Diya guys, maura to guys. Kaya lang mga iro lagi maminaw. Halika na Silin. Silin. Ano awa mo na ganahin? Ha? Silin. Dool na. Halika na. Bakit parang ayaw mo? Ano ba yan? Ay, tina. Yun, si Silin. Ang aming baby Silin. Si Silin. Dami uning mga iroa ba kay naran dyan. Di ka mahadik kay di mga asawa na kay hadok man kong iro guys. Kay natulong naman kong ipaak. Karon nga. Muan. Naantok ni ko mo, Chi. Naantok na siya Alin mo, nga iro. Chi. Naantok ni. Muan. Singan ani. Tulog ka na mo, Chi. Tulog ka na doon. Tabaching naman mo, Chi. Tabaching yan eh. Uy na. Mabait ito. Mabait si Silin. Silin na. Uy, mabait si Silin. Silin yun. So guys, maura to kay kanila yung malingat at itong alagang aso. Nyawa daw tag-iza, pero naanay sinama. Silin yun. Silin iya. Ganahan, kasi sa puha-puhapan. Ganahan ang aso. Sige guys, palihog na kong subscribe sa channel at i-share vlog o Happy New Year advance sa inyong kanan. God bless you all. Di na advance sa Happy New Year kaya gabihin ng dahil but happy tomorrow's bless guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Bless, bye-bye.